Atong sayro ng dugang pa ang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren? Salamat, Sara. Usa ka fetus ang napalgang patay daplin sa usa ka tulay sa General Santos City. Ano report? Nadugta na diyang napalgan ang usa ka fetus nga nakaputos og eco bag sa daplin sa tulay sa Datal Cry sa Purok Salban, Barangay San Jose, General Santos City, Miyerkules sa buntag. Matod sa Barangay LGU, ang maong fetus nakaplagan sa usa ka residente human nakatimaho og baho sa mong lugar. Wala na masuta kung lalaki o babae ba kini gumikan sa kondisyon sa lawas niini. Mga around 5 to 6 months. Opo, kay maklaro naman po din ang mata niya. Gilayong gilubong ang maong fetus sa usa ka sementeryo sa syudad. Samtang gibarugan sa barangay nga dili gikan kanila ang inahan niini. I will stand firm na sinabi ko po na wala po sa Barangay San Jose kasi po monitored po ang lahat ng buntis. So lahat ng 5 to 4 to 6 months na mga pregnant women natin is pinababaan. Tiningnan, gi-monitor talaga, gi-check. So upon monitored, kumpleto naman po sa awa ng Diyos. So definitely, hindi po sa amin. Padayon ang investigasyon sa PNP ug pagsuta kung kinsa ang responsable sa insidente. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.